Hangtod karon nga panahon may mga tao paghihapon o matawag na ato nga siguro murag Kristiyanos pero wala gihapon mo ila kang Kristo nga Mesiyas nga siya ang anak sa Dios pinadala sa Dios dinhi sa kalibutan, no? O sa ilang kapanahonan ni at sa Atanasios dako kini nga gubot, no, sa simbahan. Kay naman po'y nagpatuo nga si Kristo tao lamang. O magipaningkamutan gayod mo nang doon nakitay na Nicene Creed, no? Nicene Creed nga expounded nga Apostles' Creed, no? So na ay taas credo na po'y mubura nga credo, no? Kay aron pag explain nga maogid kini kay dunay may sa kini Apostles' Creed di man kayo klaro mo lagi klaro dinhi sa Nicene Creed nga mao kini usa sa mga naningkamot ani mao si San Athanasius, no? Si San Atanasio nga mao gini sa tibok niya pagka-obispo iyagang gipanalipdan kining maong pagtuo nga si Kristo gayud ang Mesiyas, si Jesus ang Kristo, ang Mesiyas nga gipadala sa amahan, no? So kung doon ay amahan, doon na say anak, no? Kini nga kung ang mga tao mga Hudyo kaniadto naglisod pagtuo pagdawat ni Kristo unsa pa ka kining pag-ingon ni Kristo karon nga ako ug ang amahan usara. Unta di nato ni ma-misinterpret kay naa may mga tao nga nag-ingon nga ang amahan siya ang amahan naghimo sa kalibutan, siya usab ang anak o siya ang lansang sa krus o siya tanan, no? So usa man kini ka misteryo mga ato nga ang gitudlo nga doktrina sa simbahan mao ra gayud nga ang atong Dios ang pagka-Dios sa amahan ug sa anak si Espiritu Santo usara pero sila tulo ka persona. 3 in 1. 1 in 3. Mao kini ang ilang kaiyahan nga dili usab kaayo nato masabtan pero mao kini ang gitudlo kanato kay mao masay at mabasa sa Biblia, no? Sa kasulatan nga ang Dios usara pero sa tulo ka persona, no? Muni ato bisan pa sa katesismo sa una sa grade 3 kita una na gitudlo kanato, no? Mo unta dili nato na misinterpret kay kun mao na pagtuo nga siya tanan amahan ug anak Espiritu Santo siya tanan dili kini ang gitudlo sa simbahan, no? Na term ini nga Patripassianism nga nagtuo nga usara gyud sila, no? Pinatibuk-an, no? O dili lain-lain nga persona, no? So mo ni ato nga dawaton nga may gitudlo kanato ug mao po ni kamatuoran nga sila usara isip Dios pero tulo ka persona, no? Mao kini nga lisod kun di nato gayon masabtan sa unahuna lisod kini dawaton pero kung ang grasya sa Dios ania kanato dili kini lisod dawaton kay kita may pagsalig man kaniya kung unsay iyang gisulti misalig man kita kay ang Dios di man kamo di ka mao nga mamakak, kundi ang kamatuoran lamang ang iyang gitudlo kanato. So
kita nga nakatagana, gitagana, samahan para sa anak, no? Muni ato nga tinguhaon nga ato gayud mapamatud-an ang ato usab nga pagkaanak sa Dios, ang atong pagka-Kristiyanos nga naunta makita sa ato mga buhat, no? Kay miingon man si Kristo, bisan di ka mumutuo kanako, tutuuhi ang akong mga buhat. Kay iyang ginabuhat, iyang gihimo sa ngalan sa Amahan. So, ang ato sa unta nga ipakita mga buhat diya sa ngalan ni Kristo. Kaya ato may kining ginahimo tungod sa iya mga pagtudlo kanato. Walay tao nga nakakita sa Dios Amahan. Kung may mga tao nakakita, no, sa anak, o kung sa man ang nakita nato sa anak, maupag ka na sa Amahan. Usa lang sila, usa diya sa ilang pagka-Diyos. Kung unsa ang gusto sa Amahan, isang uyanon asab kini sa anak. Kasi sila, usa naman, dili sila magkabangi, no? Dili pa sa tao, di pareha sa usa ka magtiayon nga magbangay, no? Mag-awayay. Ang Dios Amahan ug anak, kung unsa man ang kabuton sa Amahan, mausab kini ang sa anak, no? So walay panag-away kay usa raman ang ilang buot-buhaton. Unta ato kining masunod usab, no? Nga magkayusa kita kung sa may ato mga problema, ato lang sabot-saboton, no? Isip ko sa kasimbahan, mga nalipay si Bernabe sa duaw dito sa Antioch, nakita niya ang panagiusa sa mga katawhan sa Dios. Dito nagsugod ang pagtawag sa mga sumusunod ni Kristo nga mga Kristiyanos, no? Dito sa Antioch. Karon daghan na kita unta atong ma-purify pa ang atong pagka-Kristiyanos, no? Nga mas mulambo pa ug mas hugot ang atong pag-ila o pagdawat ni Kristo. Manindog palihog. Magampo kita alang sa mga panginahanglan sa simbahan. Ngadto sa Dios nga naghatag sa kalabing dayon